O karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. Yantas mansion, pinawag ka. Kibula ka kung balik. Di ka lang mag-iis. Basta ang imong short. Hugi ko, and I will stay. Ha? Nagplano ko magpangaws kong gibati, ngadto sila yung bahay. Kay kabuthuno na nimpuson ko kaganina pa. Pero kung imo kupugan, let's speak out right here. Right now, Cecilia. Hindi na ako kapugan. Andrew! Imo kitumbangin ko, hanan. Let's do it. Cecilia. Andrew! Basta na. Uy, dili na mo. Makita ka din mo. Relax. Just enjoy. Sa pa. Uy, ina ko. Dili ko. Sige kagbalibad. But your body is responding. Out. Andrew, I said out. pero dili ko makapalog. Ginatugan pa ko ni mo. Okay, gos na. Ay naghayang-hayang di katigalig na kumakapagong ang kunong tagyuga. Huwag ko labot bisang kisa pa unya manuktok. Isa pagdadaan pa ko pulis. Maangkon talaga. Shit. Paspas kasi nakakanaw. Shit. Nahadlok yun siya ako. O, nahadlok sab siyang sama na ako. Di na sabon niya siya makapagong. Bakal ako mihana. Murag di na ako makapagong. At doon ako magpahungaw sa kong lawak. Kiyag ka na sa kanya. Hapit na sa bimay na po. Kunuha ko pa siya po. Gusto si Andrew. Pulos palipad ang magawas kong bapa. Apalay ang buhatan sa kulawas. Nganong dili man sila magparehas. Unsa na pinahitabo na ako. Wala akong magkasapod. Hay, day. Sa'yo palagi kag nauli. Oo, nang... Panaplay mo! Ay, unsa to, dog sir? Ako siya! Ay, sir. Mura man lagbay bigi mo. Si mo short ba? Ay, pananaw, tingali din ako. Sige, sir, padayon. Pili yung gining bata. Kita ka? Sound sa nang... Ayaw. Bayaran sa gakuray kita. Sige na nga, musakan sa ko sa kong kwarto. Sige, day. Hey, kitigis dung andro. Kung matanood lang ko ron, kabangon ko mang ginisiya ba? Ako ron, yay maid, ngamang-ngamang kong amo. Cecilia, nagbata ka pa? Jude, Ay, hi. sorry ganina. Nakasabot ko. Huwag magpasabot na wati ka matod. Nga, ikaduha ka lang sa kong priorities, Cecilia. It's just that... Jude, ayaw ka bala ka. Nakasabot kay ko nimo. Tinood. Ang managikala, magsinab tanay, dili ba? Balot. May daak, ha? O gitara. Oh! Wow! Salamat, ha? Taod-taod na ko makakaon ini. Sukat ginaabot ka din sa inyo. Naside ko nga imo ng paborito. Gisultihan ko ni Connie. Salamat, ha? Tuluman ni kabuok. Okay, tuluman. Ay man niyo. No. Para imo ginantulo. Para... I love you. Ha? Mahal ti ka, Cecilia. Jude, kuan. I know. Mahal sab ko nimo. Ha? Nagsama tag ibati, dili ba? Ha? Naside ko. Mahal sab ko nimo isip yung mahigala. Sige na. Kaon na. Samtang init pa na. Huwag aron mas nindot ang imong kaon. Kantahan ti ka.
mo may gamit ni gitara nga akong da. Mura ko nang harana ba? Pero agod, lingaw-lingaw ra. Practice sa tingog. Sige, sige. Hiding from the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. Ay! Hala! Nabuyan akong balot! Ha? Ala! Atabangan tagakuha. Ay, ako na. Magbisog kag dugo tungod sa imong gibitbit nga sista. Ako na. Narsab si Bagyod sa lawak ni Cecilia. Kilig mo pa yan, ha? Unfair, good siya. Big deal kayo kung ako iyang kauban. Pero si Jod, anytime, may mumusunod gawa siya lawak. Diba, huwag siya nahinigugma na si Jod. Oh, siya nagibuhat ni Cecilia. Miluhod siya sa tubangan ni Jod. Oh, shit. Nag-usam na siya. Ako na lang lagi. Ang dito ka mahago. Ako na lang. Nasa lang sa imong bangko, oh. Kaya dito akong kuuton. Da. Nakuha na gid ako. Diaray. Hala, nabuok. Kano kung sasabaw? Oh. Kalami gid eh. Lamian ni mo tanahon. Naalagin na lang buhatan ni si Miranda. Mas na may baho nga. Posibleng may magkakita nila sama na ako. Bisan dim ang sugat. Pero maklaro gihapon sila. Hoy! Hoy! Oh, Brad. Wanna join? Unsa, threesome? Yeah. Mukanta ka masabli ba? Itabi daw ko. Di kanta si Cecilia. Load ko no. Huwag mo kumukanta. Ikaw naman, di ba, Jude? Dali Brad. Nagkaon si Cecilia. Join us. Di pa makakatugon. Dali. Paabuton ka na mo aron mas enjoy. Nagtuo mga atrasan na. Gusto rin mong threesome. Okay, pabutan ko ninyo diya. Muna di gusto rin mo, Cecilia. Hindi ka magkontento sa usara ka lalaki. Karon, makita din. Nawa na si Andrew sa iyang beranda. Joy, tabi mo, di ko makasabot usahay sa batasan sa mga igsuon. Mukatawa ka ron. Unya, mukalit ka suko. Lahi di mong duha o batasan. Naglahi gid og batasan ang matag usa nato dili ba? Hinoon. Sige na. Tiwasan na nagkaon. Balibuo naman eh. Tingali magsilip. Oh. Gusto kag limpyo? Di ako. May balot sa dekang da. Ha? Balot? Oo, gidaan ko ni Jude og balot. Nahog ning usa ganina, diya sa tungod ni Jude. Nabuak niya, ano man ang sabaw, ako nalang gihikop. Jude, di naman ni 16. Murag 21 naman gud ni. Balibuo naman kaayo, ya dako na oh. Unsa? Brad, do you expect a chick inside a shell to save? Ha? Nangaon di mo balot? Pa, si Cecilia lang. Imo ning usa oh. Anong? Di ko bukaw na na. Sige. Lingkod, Andrew. Asam ko doon palingkuran nga duha naman lingkuranan sa mong biranda. Get up. Ha? Barog kay bulingkod ko. Brad, Ha? diri na lang kalingkod oh. Sa akong gilingkuran. No, dari nga ko gusto. Oh. Sige. Brad, unsa ko na? Nakalikod ako. Lingkod, Cecilia. Ha? Sit on my lap. Unsa? Brad, What? Yan na siya pa gusto ko galingon. Busa pagkasamahon ko lang siya sa mas kumangod. What ay manghod nga babae, di ba? So, si Cecilia na lang. Come, baby. Sit on your big brother's lap. Andrew. Oh, come on. Eh, butig Malaysia, hindi ka malain. Ay! Andrew! There you go. Sige, Brad.
Iparehan ang pagkanta kay mamatiming do si Cecilia. That's improper. Ang unsa? Ang paglingkod ni Cecilia kung pa? Oh, come on. Mura na ni Guha, Brad. Mura na kung nagsabak kong bata siya kagaan. Sige na. Sing. Samtang hapo-hapon kong yan, Bok. Ditsi. Purag maunay ko ni Kalkiya na. Kalain nga magsugor nga akong kabuhi naglingkod si Cecilia kung pa. Mubarog lang ko, Andrew. Diyan ka lang. I think, nagduka na ko. Pasayo pa ko sa ospital, lugma. Dali na, Brad. Diyaan ta na si Cecilia. Aron magkapahuay na sab siya. Tara. May duty sab siya sa ospital? Oh. O na, Brad. Magsultihan na namin si Cecilia makadiyot. Isugan siya pag-abot. Wa pa mi magkasultihan na yung tarong. We'll get to know each other well. Oh, sige. Good night, Cecilia. Stay. Andrew. Ay, lagi pagsigli ho. Kaya musamot na. Magsulti ta. Buhiin ako. Ato ko lingkod sa atbang iniimong bangko. Mahimot ang magsultingan ni atas sa kung paa maglingkod. Mahimo sabta magsulti nga na ako dito maglingkod. Buhiin ako ba? Diha lagi ka. Shit! Isko ka? Oh, ninyo ni Jun. Kaya nga no? Ay, nagpagutahan na gano. Basta kinaglagot ko. Mubarog na ko. Gikapoy na ko. Kaya ay siyang kaimtang. Naglingkod, kapuyon ka. Andrew, unsa pa? I said stay. Still. Hugot na kayo mong pagkakos akong hawak pa. Pasagdi ko. Gusto mo magkakos ni mo. Kamu na? Kamu na ba ni Jod? Dili. Wa. O dili may tapong mahimong pami. Suod ko lang nga hikala si Jude. Well, good. Because I don't like getting jealous when I don't have the right. Kahuot sa akong dukan. Nagtanaw nilang doha. Gisapak ni Brad Andrew Cecilia. Uwa sige mo aron makabarugi ka ni ini. Jude? Mata ka ba? Oh, yes, Paps. Gikan ko diya sa lawak ni Cecilia. Naggitara lang. Makadiyot. Uban ni Brad Andrew. Oh. May nungdan usab kong pagkiksultihan ni Andrew. May tungod sa meeting with the boards ug mga dawa. Sudlon ko na lang siya. Wa ko makasabot-sabot di mong ipasabot. Ay, dalag tugara. Kilaki po. Wasad ko magkasabot. Andrew. Unsay buti pasabot ni? Oh. Ngano gisapak mo si Cecilia, Andrew? Papsi, Tito Conrado. nothing Paps. Na off balance lang si Cecilia. Kung di na siya bitugpas sa kumpa. May pagkiksultihan ko nimo, Andrew. Dito na lang sa imong kwarto. Okay. Are you okay, Cecilia? Oo, Tito. Wa ba'y gibuhat si Andrew nimo? Wa, Tito. Oh. Maayo kon mo. Good night, iya. May pagkiksultihan pa ko ni Andrew. May tungod sa negosyo. Sige, Tito. Good night. Unsay puti pasabot ni Andrew ka kanina? Unsay puti pasabot sa iyang gisulti nga jealous? Nagselos siya sa iyang igsuon. Ni Jude. Nga naman. Unsay puti ni pasabot? Nga nakagusto siya na ako. Unsay buot ipasabot niya itong ako nakita kay kanina, Andrew? I told you, Paps. Na off balance lang si Cecilia. Kung wa pa kung makailan mo, Andrew. Mutuo ko. But I know you so well. Kung unsa ka kalihok sa babae. Paps. Are you saying
Sama usab si Cecilia sa ubang mga babae nga ako lang nakauban. Nga sayo na usab siyang pagkababay. Dili siya ingon ni ana. Then why fear? Tungod kay nakaila ko nimo. Kung dili siya sama sa ubang babae, then she won't fall for me. I want you to treat her gently, Andrew. Respect her. O siya ito pala sultihan, Pops. Gawas ni Cecilia. Let's just discuss it tomorrow morning. Well, good night, Pops. Good night. Gently. Respectfully. Murag lisyo na, Pops. Kung si Cecilia nga ako'y katubang, every time makita ko siya, I want to pull her, crush her. Buhian na siya kung mangluspad na. Uy, day Cecilia, man lagi ka. Uy, paingon na bagit kumulakaw, day. Uy, yung timing ka na. May bago na kong trabaho. Ama ba? Mayoy noon. Aasa man. Manghatag ining mga flyers nga dagan kaayo, awa. Tabangan ta ka, armahuman kag sayo. Yo, uy, di na kaangayan pang maghago, no? Dato na good ka. Connie, ang akong estado lang sa pagkakaroon nga usab. Apat ako lang gihapon ni. Kimingaw naman gani ko sa akong kinabuhi kini adto. Giminaw ka kago-hago. Bailo ba ta? Kung mahimo pa lang, nga nagutaong dili. Aron di na ko mahasol matagi gayon nga. Nga makita ko si Andrew. Si Sir Andrew? Nga naman. Bibi, sulti ko, be. Nanguyab na siya ni mo, day. Sulti dayon ko pa. Wow, uy. Pero matod niya. Nagselo siya. Mauna na. Nakagusto lagi siya ni mo. Pero dili ko sigurado ha. Tingalig, nasayop lang sad ko sa akong pagsabot sa iyang gisulti. Sus, kaklaro na, ana, Klaro kayo siyang lihok, day. Uy, nakagusto siya ni mo. Pero kon, Wa nay pero kung manguyab gani siya nimo day, o dayon ha. Wa na daghang langas. Sa dugay-dugayan nga siya man sila nakauna nimo, di ba? Connie. Sure ko ha, mutabang kag-distribute na ni mga flyers. Oh, lagi. Sige, dini kang dapita kay ato ko unahan. Basta kay tuno lang ana good. Ya na uy. Kadaghan para ba ani uy? May tag mahurot na yun na magpanghatag. Di na pagid mo dawat ng uban tunulan. Bahala sila uy. Di nila ko kay daghang mga kidinhi. Hey, Hey, Sad. ikaw. Ako? Yes, ikaw. Hi, siya. Unsa man jud, sir? Ako o siya? Ikaw. Ikaw ba itong babae nga kauban kong gwapang babae, dili ba? Nga akong gipalit og 200,000 sa usa lang kagabi, dili ba? Uy! Nahinumdum na ko nimo, sir. Hay ni mong amiga. Ha? Tuani ko kung hain siya. Ug makadawat kag dakong kwarta gikan ako. Ha? Kay nga naman, May business proposal ko alam niya. negosyo, sir? Yup, negosyo. So come on. Tell me, hain siya. Anya, hain man. Ikaw kung gipangutana kung hain siya. Di, hain ang dakong kwarta nga akong madawat ba? Oh, wait. Here. 2,000? Kadaot. Here. Daot kay hapon. That will be enough. Maura ni kasi nga akong gidakaron. Si Kumila. Now, where is she? Gusto ko siya makita pag-usap. I'm sure, willing siya mudawat nining business proposal ko alang niya. Hala, manigosyante na di si Cecilia, ani? Yeah, that's right. Ay, thank you, ma'am. Thank you, Sil. Oh, nahurot ng imo? Waoy, pero okay ra. Nagkakwarta mo sa kurog dako. Ug makakwarta ka na sabday. Nausi ka ba itong sa una kay naapil masunog. Karon madato ka na sa imong kaugaling paningkamot ay manigosyante na ka. Ha? Naunsa ko, ewan ko magkasabot. Lano ka? Magkasabot ka sa kumuti masabot. Naman to siya. Uy, nagsunod naman to na ako. Ito, aray! May kasulti pa cellphone niya. May pahiyo, may tanaw na to ay. May babay. Siya? Connie, ito na. Ay, pamipasa ko dahi. Uy, paminawon sa natong iyang isulti kay business proposal man ko no na iyang ingon. O, di ba, manigosyante na ka? Connie,
Ay. Long time no see. Misa mo paggawa pa karoon sa kumpananaw. Adlawan. Mas klaro mo pa naman. Salamat. Pero tabi na nimo, sir. May buhaton kami ni Connie. No. Connie ka na. Wait, Uy, ilang ko, sir. Okay, pero pamatiyaw na ko. Unsa ka na? Let's go somewhere nga dili sama inini kasaba. Kung unsa man ka nang imong isulti, dili ko interesado. Anak ko ni. Wait. Ay, lupupti, sir. Oh, I like that. Praying hard to get. Okay. I-discuss na to somewhere with foods. Sagot daw yung kagutom natin paniod to na, day. Connie, Ay, kadlok niya bitaw ko. Okay, sir, tana. No. I-discuss na ko alone with her. Unsingan? Gusto kong kami rang duha. Kamura. Ay, day, tana, day, bala na siya. Ay, di ko pa kanog apil. Biyaan na to na siya, dali na. Wait. Okay, fine. Uban ka. Dali, aray kasabot. Ay, tana! Connie. Order what you like, okay? Bisan nun sa. Magamit una ko sa restroom. Suit yourself, okay? Mubalik na ko. Magagawa na sa kong mahalon nga pagkaon. Orderon ko na tabi sa unsa, day. Ali, pili unday na to. Kanang mahalon yun. Usap nilang kanon, kalisod ba ning mga pangana, oy, kailaan ni. Bala na, oy. Itudlo rin na ako bisag unsa. Connie, uy. Ay, relax lang, good. Katans ba nimo? Namamitaw ko pa nimo. Uy, may tapok na to din, hi. Sige na, order na. Kaya nagtuyo ha, kay dadon akong sobra. Hello, Roy? Man, katugay pa rin mo na ito bag. I was in a meeting. Gano'n man tayo? Bro, you won't believe this. Remember the girl that akong gihatag nimo? Katong naka one night stand nimo? Shit. Si Cecilia? Yeah, that exactly the name. Cecilia. You won't believe this, bro. Pero gikauban ko siya karon. O siya? Hain mo, sultihin ko. Yami sa atong paboritong restaurant. Okay. Padili-dili ka kung hilabtad na ka. Unya karon mi uban ka ni Roy. Karon ka lang ako, Cecilia. Kadugay good ni sir sa CR. Nagdeposito tingali. I'm sorry to keep you waiting. So, nakauda na mo? Ikaw, Cecilia. Ay, ako sir. Ako ni may order para niya, sir. Ano, giapila na ta ka. Good. Sa inyong gi-order tulungan. Ay, okay na to, sir. Oy, maikob na kay minimo. Uy, treat ko ni ninyo. Kamo, natulungan. Okay na lang ito, sir. Napo to ka klase yung sudan. Sa? Pero kung imong dungagan, okay ra sab. Oh, Miss Samson, kindly put Andrew on the line. I'm sorry, sir, but Sir Andrew left a few minutes ago. What? It's still office hours. Misulti ba siya kung asa siya paingon? May meeting siya sa gawas. Check his appointments. Actually, sir, iyang ipakancel na ko yung appointments karon. Ug wa sa siya musulti kung asa siya paingon. He just left without a word. Okay. Irresponsable paghihapon si Andrew sa posisyon. Labing siguro, babae na sa paghinungdan, inakalit siyang media. Damn it! Nagsigod pa kita sa numero ni Cecilia din sa kong cellphone, pero usawa ko na ito pag-contact niya. Huwag na siya cellphone ko itong bihana. Magalakot ha. Karoon ka lang na ako. Nahong kag na kwarta ha. Nagpadugang ka lang na si Pustan. Kaya pa ko makatilaw yung ibang putahe, day. Huwag ko makasabot, pero lami man sa gihapon. Cecilia, huwag ka makaon. Is there anything particular that you like? Wa pa ko gutom, sir. No, just call me Roy. Unsay pakigsultihan ni mo na ako, Roy? At first, Dili ko makaon. Sige na, sulti na lang. Daday, tilawin ni mo. Lami kaayo. Unsa na, Roy? okay, here's my proposal. Get away with me for 1 month. Ug
Umanihan na. Milyonarya ka na. Unsa? Yes. Siguraduhan akong ma-enjoy ka, Cecilia. Anak ko, I won't bore you day and night. And for sure, ma-enjoy ka usab cruising with me. Oh. Say yes. Ug sunod si Mana, ugi ka na yung paingon sa Manila. Ato na manukad sa kaysa usa ka cruise ship. Let's explore Asia together. Pwede mo uban? No. May gaman, mi sir. Still, it's a no. So, Cecilia, you will cruise in with me? Ug palitong pala kung tanan mong magustuhan kada port na atong lugar. Kanindot good. Ako lang, sir, te. No. Unsa ka, Cecilia? Say yes. It's a no. Andrew? Bro, you're here. Barog na da, Cecilia. Wait, bro. Huwag kami masitol. Naman ka na niya. Atagi sa kong gigayon na ma-enjoy ba niya. Wabag ko na mo, pati. Didn't I say no? Pero pili ikaw ang ipangutan na. It's Cecilia. Don't be greedy, bro. Sharing is caring. Caring bitaw. Andrew! Shit, bro. Sa problema ni mo. Huwag pa ka maka-get over ni Bayana. Nakuha nga kagwanestan ninyo. Ha? Why did you just tell me, bro? May mo bang ubanda tulo? That would be more exciting. Shit! Pila takatuig naman higala. O karon lang. Karon lang ko ni mo madapati. Tungod lang aning Bayana. Let's go, Cecilia. Andrew! Andrew, ayaw kong kuruya. Iba na autos mga tao, Andrew. Mauwaw kang tanawon sa mga tao, pero di ka mauwaw magbaligya si Mundungog. Oh. Ayaw kong inartihin diha kay sama ka na lang sa kahulmigas kung tanaw ron mo. Andrew! Hoy, ikaw. Oh? Anong niya ka pa? Daghan pa man kayong pagkaon, sir. Anugon man kung biyaan lang. Wa mo ba na ko imong amiga? Sumbagan pa ko sa akong suod nga igala. Ikaw man ni-order na, kay bayad. Unsa? Oy, sig binuang diya, sir. Uy, ka-joker ni sir, uy. I'm not joking. Diya ka na. Oh. Ha? Si sir! Sir, ayaw tan, sir. Uy, daghan kay ni sir. Makapanghugas-hugas plato ni sir tibok adlaw. Balik ba? Asa ta ba ingon? Andrew! Ganihan ta na sigig tuyok-tuyok din sa syudad. Asa ba ta? Murag nalipong na ko sa sino tong tuyok-tuyok din Karon pagkamalipog. Taon-taon na ka nagsige og tuyok sa kung uo. Ha? Shit! Agay! Masakit sa kong agtang. Napakong. Hindi ka rin makag-break. Karon. Karon napakong naman ka. Mata na ka. Kaniyara man kong nagmata. You don't seem awake till now. Hawa ko makasabot. Kaya di ka mo sabot. Mong di ka magkasabot. Ilang kong singgit Dool raman kay tag. Musinggit ko kung gusto ko. Cause I'm mad! I'm so mad at you! O kung nasago ka, pasagdi kong manaog ka din Isira na! Manaog na ko. Salamat. Isira na ni mo o pandaron ko ni kalat aron maggoyod ka ni Shakiran. Asa lagit ta ba? Ay na pangutana. Kagyapoy bahimo kung paambakon ko ni si Pangpang ang Shakiran aron magdungad ta. Unsa? Dan, pagyod ko. Hindi ko din himahagbong. Ani mal gitong tawhan na to. Makita talang kagbalik ko. Mo pause ko nimo ka. Ingon pa kang ikay bahalas tanan. I-order po kong daghan. Aron may bada ako sa amo. Unya karon. Ang totoo nga gabi pa ko ining pormahan. Kapait. Niala kita sa mall. Magunsa man ta din Aray! Huwag ka maumang kong mulakaw. Alam ko guluya. Pinaman ako nagsigi o reklamo ko tabi. Pero bakit siya matingin? Naglagot ka na sa ako. Pero nagsige siya pupot sa kong kamot. May hunong mining tindahan sa mga salvo.
Kung sa mali siya din Chus. Ha? Huwag ka magkasabot og Chus. Pagpili. Ha? Huwag yapon. O sabi akong piliun. Lain siya magpili kag chinilas din Natindahan mo sa cellphone. Pusa magpili. Di lang ko, Andrew. Uwa ko'y kwarta. Naging ko ikay bayad. Nahibaw kong wakay kwarta oy. Hinungdan nga ibaligya mo no sa unta ang imong kaugalingon. Uwa ko'y... Shut up and choose. Pero... Karon, wala ko rason nga di ka magkontak anytime nga may tuyo ko nimo. Unsa ba? Oo. Magpilit na ko. Kini lang. Shit, Cecilia. Bisan ang mga katabang ron di na mo gamit og keypad nga cellphone. Okay na ko, ana. Kana lang kay barato ra. Gusto ko yung barato no, sama nimo. Andrew. Kana. Kanang bago nga model sa iPhone. Manay paliton ta. Imo pa kong gipapili. Nga imo ra man sad ang gusto ang matuman. It's because di ka maong pili. Now, is that okay with you? May mahimo pa ba ko? Naan, actually. Miss, kuhaon ko ni. Andrew? Andrew? Wala siya malingin ako. Thank you. Bisan sa dam ko, nawa ko matahong nga makakupot ko inig sa kamahal nga cellphone. Kamahal ini. Saan ka man sa pagbayad ini? Wala mo masaputi kung hangtod kanus ako magbayad ini. O kung unsaon. Diin ka mugikan sa akong anak. Tita, I don't like you calling me tita. It's Madam Cecilia. Kung kita rang duha. sorry madam. So, diin mugikan sa akong anak. Gikan sa mall. Murag nalingin na nimo ang sa tanang tao dinhi. Madam, Una, gitabangan ka sa kumpana. Gipapuyo ka dinhi sa mansyon. Giisip nga iyang kadugo. And now, I could see nga lakip ang akong mga anak. Nakuha na usab nimo ang ilang simpatiya. madam, uwa ko'y Don't talk while I'm talking. That's no manners. Sorry. I don't like you. Nasayod ka gini, anak, dili ba? Madam, Oh, no. That is not the right word. I just don't like you. I hate you for coming into our lives, Cecilia. Ug buhaton ko ang tanan aron mawa ka unya sa akong pananaw. Madam Jessica. Finally. Nasulti ko na ang buot na akong mahitabo. Now, mas maitingali nga ikaw na mismo ang mupahawa dinhi kung may nahibilin pang uwaw diha ni anang imong lawas. Madam, And don't you dare tell my husband nga ako ang hinungdan kung nga nung mapahawa ka din. Kay on the first place, dili ka na mo baho o paryente. Gikan ka lang sa basura. You don't belong here, Cecilia. kung may imong gusto, madam. Sige. Mupahawa ko. Dili ko buot na mamahimong hinungdan sa kagubot sa inyong pamilya. Gusto ka. Huwag ko mahiangay din. Igo na kining pipila kasabot ka kung dadwan. Kana kon ilang tugutan. Apat ko dili. Ibilin ko kining tanan. Lakip na kining bagong cellphone na gipalit ni Andrew. Abli na. Hey. What's with that bag? Akong pipila ka mga sapot. O gano'ng gisobra ka diyan? Ngano?
Uban kay gyud atong litsil ko ko. Hoy Cecilia, sultihan ta ka. Mas kwartahan ko kay datong demonyo. Mas makabayad ko bug dako kay datong demonyo dako. Dili ka na ang rason nga nung namutos ko. Ug usapan di ay, may lain pa. Mupahawa na ko dinhi. I knew it. Umpahawa ka. Tungod sa offer ni Roy, daddy mo. O sige, biya! Huwag kagikalainan sa mga babae na og kwarta. Andrew. Oh, ni ang cellphone ni imong gipalit ka kanina. Wa ko kana kinahanglan sa akong adtuan. Kepet, it's yours. Dili ko mo kapatubutang gikuptan ng gikan ug hugaw nga kamot. Salamat. Salamat. Gabisan pa man kung ingon ni anak imong tan-aw nako pero salamat kag gihapon, Andrew. Adto na ko. Hugaw, bayaran. Huwag mo tinto siyang kahimtang din eh. Kanahan eh, may gawas na sa portahan. Atuan ko na si Jude sa iyang lawak. Akong tan-awon ko ni Ana pa siya. Aron makapanangin ko. May bigagos ikan sa ulo. Don't move. Andrew! Kumubiya ka na. Let me at least hug. Tito! Popsi! Ipasidan ang tarakandaan nga ayaw pagkasamahan si Cecilia sa ubang mga babae nga imo nang nakama. Ha? Tito! Popsi! Now, you will have to face the consequences of your action. Kailangan pakaslan mo siya. Tito Conrado! Usa? Pops, usa ko na. Is lang, big deal na. Kasal yun. Nagkailan ka na ko, Popsi. Wa sa kong bokabularyo ang poong kasal. Wa ko'y planong magpahigot, bisan ka sa. So, no. The answer is no. Gihugaw-hugawan mo ang iyang dungog. Shit! Hugaw ng daan ng iyang dungog. Ayaw kong pugsa sa pagbuhat sa butang. Namahayan mo sa kawahian, Andro. And what could that be, Pops? Makuha mo lang ang akong posisyon sa kumpanya kung pakaslan mo siya. Unsa? Ha! There's no way na mapakasal ko sa sama niya. Ako. Andam ko mo pakasal niya. Jude! Unsa kini mo ang kagubot? No. My decision is final. Nagkasa ka kang Cecilia. Gusto pakaslan mo siya. Cecilia, balik na sa mong lawag. Oh, pero... Karon na, Cecilia. Ngano ba gini ha? Ngano ni? Pasakta ko ninyo! Usa ba katong nabati na kong kasal? Isa kaslon og ni kinsa? Si Andro. Iyang pakaslan si Cecilia. Unsa? No! No! Dili ko po sagot! No! Yes. And that's final. Ang musupak. Mahimong mo kanaog na, niining baya. Shit! No! This can't be happening! Sobra na kini! Dili ko na kini kaya! Kondrado! Kondrado! Magsulti ta! Pakaslan mo siya. Wa pag ko mabuang aron buhaton ko ka. Unsa imong gibuhat ni Cecilia? Ngano nakahukom ni adto si Papsi? Nothing. Igor ko mihawak niya. Gihagkan mo siya? Damn it! Unsa may mga problema ninyo? Para hawak na, big deal na. Dili siya bayarang babae nga mahimo nimo guyoron bisan asa. Really? Ang pangutana. Nakailag ka bagyod siya mong higala? Brad, Magsulti ta, Kondrado! Okay. Diskutan tayong mahitungod sa ilang kasal. For Diyos por Santo, Kondrado! Nabuang ka na ba? Ipakasal mo ang atong anak sa babae nga dili pa lang niya dugay na kaila? Buutan si Cecilia. Kana lang ang imo nakita. Ang iyang kabuutan. Apan ang wa pa nimo makita gikan niya. Wa balay kwenta. Nasayod ko. Buutan si Cecilia. Liwat siya siyang inahan. Ha! Liwat sa iyang inahan? Kana! Kana ang labing dakong rason. Tungod kay hangtod karon, naghuna-huna ka lang gihapon ni atong Alicia. Ug wa kay labot kon masakitan ang atong anak. It's for his own good! Ibuhat ko kini! Aron mausap si Andro. Aron mahunong na siya sa pagduwa sa mga babae. Gusto ba na si bisan kinsang magkapausap pa sa akong hukom?
Andrew is marrying Cecilia. Final! Conrado! No! No! Kung kasabot ko gibati karon. Nakalitan ko sa gisulti ni Papsi nga pakaslan ko si Cecilia. Ganun pang kibuhat ko masad ka to. Ganun natin talba ko sa paghawak niya. Nakita na hinuon ni Papsi. Pusyat. And now, wala ko'y kasibugan pa. Kaya kung mudili ko, andam si Jod kung mapakasal niya. Huwag ka na ang dili ko katugutan nga mapunta siya ni Jod. Iyatak ka na sa kong garbo. Usabisan supak pa sa kong buot. Sige. Pakaslan ko ikaw, Cecilia. Wala gusto mo, Cecilia, nga magkapamanakag dato. Okay. Ihatag ko ang iyong gusto. But I will make your life like hell. Diyos ko. Wala ko magkasapot sa dahita po karon. Buot ni Tito nga ipakasal ko kang Andrew. O kung sa'yo akong buhaton. Dili ko buot ka makasal sa lalaki nga way pagbatik na kumisan kamay. O ako, wa sa'y pagbatik alang niya. O, wa ko'y pagbatik pero nga namatagi kayo na hagkan ko niya. Ganong dili mo ko buot ka masopak. Ganong dadon man ko sa kainit sa iyang mga hawak. Saya kay kubaton. Masabot ang nasabot ni Madam Jessica na ako. Mas may tingali mulayas lang ko kikan din niya. Ug dili ako mapakita pa nila bisan tinusa. Pero asa ko paingon. Wa ko laing kapaingnan. Naa sa syudad ang akong nahibaw-an ng panginabuhian. Tinalik si Andrew na sa kana. Dili ko matingog. Cecilia? Please, ablihi ko. Si Jude. Please. Jude, may gagos ka na ako. Ayaw ko pakasal niya. Jude, Please. buhayin ako. Tingali makita na sa plas sa imong amay. Please. Just let me hug you. Jude, Is it too late? Kung di pa dahil ko karoon ang matuod kong kibati para ni mo. Jude, Sa unang higayon pa lang nakita ka. Dito sa elevator nga, nakilag. I already knew then that I like you, Cecilia. Huwag misabot nga. Kini mo pagbati diyang mas nailhan pati ka. Jude, Please. Habi ko higayon. Buang ko nga nagpano ko sa pagsulti niyo sa patuod. Buang ko gamit ako sa matuod kong pagbati. Ug mas labaw pa kung buang kong buhi ang taka. Sa ingon lang din ka sayon. Jude, I love you. may hinikugma ka na. Pero ikaw ang akong kimahal. Dili ka na makatarunganon. All is very in love and war. Jude, Ako ang pagkasli. dili. Magkaslan mo siya. Mahal niyo mo siya. Tell me that you love him. Ug buhian ta ka. Jude, Kaya dili ko andam ka buhian ka. Jude. Andrew. Brad. O pagani. Nagluib naman ka na ako, day. Unsa? Buhi, Brad. Andrew. Hugot kayo pagagakusa na. Mahal mo ba siya? Kung magkasal ba ugaling mi, dili kami ang labing unang magtiayon ng pagbati sa usa-usa. Kung pasakitan mo lang siya. Ayaw na lang siya pakasli. Ako na siya. O siya pagtuon mo niya, itoy. Dire. Oh, Dire ka na ako kay Murag niya. Nagkauyo ng kadiha siyang bukton na. Dire ba? Andrew. siya ang mamili. Jude. Ako'y iyang pamanhunon. Natural nga ako iyang piliyon.
Pero wa siya pagbati anang nimo. Ug may katungod siyang mamili natong duha. Mahimo, ha? Gisakitan ako sa inyo pagsigig bira-bira sa kubukon. Buhi ko ninyo duha. Ikaw! Ikaw ang hinunggan ining tanan. Dangan ka ni ining among malinahong pamilya. Maong layas! Layas! Mama! Ayok ka! Mami! Mami, gusto na! Buhi ang buhok ni Cecilia! Lala ni siya! Ambisyosa! Stop it, Mami! Pinahas mo, Mami Jude! Mami, dali na! Mami! Let me go! Let me go, Jude! Huwag ikaw, huwag sa sword. Muhila ka lang, diha. Sword na sa mulawak. So, may isulti ka na ako. You did some explaining to do, Cecilia. Sabot. Nagplano ka pang tuhugon ni Managso. Higala ko lang si Jude. Higala? Kahugot siyang pagkakusti mo, ayaw yung kahigala mo lang siya. O saman? Buhaton na ni mo sa tanan mo higala. O suro ba na ron? FF. Unsa na? Shit. Ay, kung ginagawa ka magkasabot na. FF. Fucking French. Andre, ayaw! Timan ikin si Cecilia. Humanon niya sa kasal. You will do everything as I say. Nagsabot ka, ha? Hubas kaya pagtanaw na ako. Ug dili ko katukutan nga yatakan pa nimong akong pagkatao, Andrew. Busa mo pa layo na kong kikan din eh. Mas gipilit ninyo ka na mabayhan na over me? Way sa si Cecilia. Wa ka magubot dinhi kung wa ka siya dad-ah dinhi sa inyong amahan nga hangtod karon na higugma paghapon sa inahani ang mabayhana. Enough, Jessica! What? Dili tinuod? Kung tinuod man, giuban na ni Alicia nga kung pagbati niya sa iyang lubnganan. Is it? It's true. May kumpisal na ang makasasa. It's all your fault, Contrado. Dili ko makatugot na pakaslan siya ni Andrew. I'm sorry, Mami. Pero kung dili man siya pagkasalan ni Andrew, ako ang musahot niya. Oh, mahal na ako si Cecilia, Ma'am. Shoot! I'm sorry, Paps. Gitago ko kini. Apan mao ka rin matuod, mahal ko siya. Dugay na. Apan, iho, si Monique! Wa ko'y pagbati ni Monique. Apan padayo mo nagkita o nagduhog. Papsi, Dakong insulto ka na. Alang kang Monique, iho. pero Paps, I'm sorry, but you have to settle things out with Monique. Ug nasaad ko na ang maong kasal ngadto sa imong magawang. pasakitan lang siya ni Andrew. Si Cecilia ang upausab sa batasan sa imong igsuon. Isugal mo ang iyang ugma uban sa kong igsoon. Kung si Cecilia ang mamahimong yawi, aron magtarong na si Andrew, then, let it be. Papsi, pero Bugos na niya kung hukom. Gawas lang kung ikaw ang pilion si Cecilia, Jude. Paps, Kung mao, kinahanglang buhian og una si Monique. Una ka pa makapadayon si Mugtinguha, ngadto kang Cecilia. Mabuang na ko ini. Dili ko makadawat ka ng babayhana nga mamahimong asawa sa akong anak. Dili! dili ko na kanimay mo paumaan pa. Kinahanglan mo lihok ko karon dayon. Tawagan ako si Monique. I need to settle things out uban niya. Hinaupot ang makadawat ang si Monique. Mahal na ako si Cecilia. Ug siya ang gusto kong kauban sa tibok na ko kinabuhi. I'm sorry, Monique. Hello. Monique, Yes, baby. Nasahit ka ba ako na silang orasa? It's past 12. Bago pa lagi ko nakatipilaw. we need to talk.
Baby. Baby, huwag man na lang, okay? I'm so tired and sleepy. Dili na ako makapabot og laing adlaw sa kung buot nga isulti nimo. Wow. That's intriguing, huh? What could that be? Hmm? You wanna come here, baby? There is nothing that can't be settled in bed. Hmm? Oh, I'm getting horny by the thought. Come, baby. I'll be waiting. What? Are you coming? Or mag-phone sex na lang ta? Seryoso ko sa kung tuyo ang papag-isulti nimo, Monique. Sex is something serious. Monique, paminaw ako. Oh yeah, baby. Mamati ko. Okay. Mamati ko. Hold me. Touch me. Touch me, baby. I'm leaving you. What? I'm sorry. No. Giingnan talaga. Matapos lang ang atong relasyon kung kanos ako mo ingon nga wa na ta. So no. We're not over. Nagasapot ka? May lain akong gimahal. Shut up! Og siya ang buot kong ikauban sa tibok na kong kinabuhi. I said shut up! She brings out the best in me. And Og ako dili. Aletsi ka! Ah! Ibukaw ko ni mo aron lang balitaan nga maging buwag na ka na ko. Kay may lain ka buot kay kauban sa tibuok na mong kinabuhi. Ah! Ano mga ka, Jod? Dili ko masugot! Dili ko masugot! naputol ng bikas linya. Nasuko siya. I'm sorry, Monique. Apan mahal na ako si Cecilia. And I'm willing to give up everything. Pagkaupan ko lang siya. Mingaw lang palibot. Muhin na ako gawas. Kinahanglan makabiyan ako gikan dinhi. Dili ko buot nga makahatag og kahasol dito, Conrado. Diba nang dili ko buot nga makasumpaki si Jude ug Andrew. Oo, ako magdahom nga may kitago na sa pagpati alang na ako. Busa mas may pangubiyak na lang ko dinhi. Magpalayo na ko. Ato na ko dito, Conrado. Cecilia, Jude, mubiya ka? giginahanglan. Kung mubiya ka, mubiya ka uban nimo. Jude, please. Pasakti na lang ko. No, dili ko mosugot. Dili ko mosugot. Jude, uhinig ko. Pasakti na kung magkapalayo. Dili, Cecilia. Oh. Siya ba? Siya ba ang giingon mo? Ha? Monique. Damn, you're insulting me! Monique! Buhi si Cecilia! I told you! Dili ka mahimo bubihan ako, Jud. Not until! Pulaan ko ni mo! I said enough! I said enough! Buhay ko! Buhay ko, Jud! Pansyo ka ng babaeng may ilong di mo gikan ako! I will kill that bitch! Buhay ko, Jud! I will kill her! Bibiyag na sila. Pupanayon ako sa pagbiyag gikan dinhi. Kinsaman ron. Dili agos lungag ko ne. Ako, Jud, nay. Si Dodong may doon pultahan, God. Dili ikaw may maguwang. Anong kihimo mas ako ninyong kamagwangan ay, oy. Ako nung to ng sugo. Barog na, santa kuhon ta karon. O, nay. Ay, kaysa banta, nay. Ano taon mo paningil? Yung narong orasa, kating katok pa. Lit na ako. Oh. Hala? Day Cecilia? Dinhin na lang ta sa gawas day ha, kay nagbuyod na dyan na akong igsuon sala day. Nakipnas nanay og tatay. Nanong niya mga dinhirong orasa, nagunsa mga dinhi, uy. Connie, Oh, hala ha, mi anhira karon mo hilak. Ngano ka, uy?
Kiaway ka dito nila. Kinig yung mga dato, mga dog-daogan, kaya ni sila. Dili ka na hinom yan. Unsang nahinungdan nga niyaman ka? Buot kong ipagkasal ni Tito Conrado kag Andrew. Sa? Ha? Ay, anong bilayas man ka? Di ka gusto? Choose good ni mo. Buot kong pagkasal ni Jude. Aha, kana, thrilling na na. Ipakasal ka ni Tito Conrado kang Andrew. O niya si Jude, gusto sab na pakaslan ka. Oh, ha? Uy, kaswerte ka ni Medihay. Pulos man gid mga gwapo. Nasa ato pa, naglibog ka. Ambot ko ni. Si Ambot, uy, pag-sure, uy. Dili ko buot ka magkagubot sila tungod na ako. Nagubot na noon. Ang pangutana na lang ini ron. Kisa may gusto nimong pakaslan. Ako. Andrew? Ato ka nang... Anong niya ako? I said that obvious. Isundan na ka. Nakita sa duha ko ka mga mata ang natabo ka ganina dito sa gawa sa bahay. Kipasagdan kang mabiha. Because I know, hindi ka lang yapon paingon sa kanhimong kalibutan. Kalibutan sa mga uyamot. Yay, sakit na. Uyamot, Jud. Squatters na nga mong gipoy answer, pero di sa tanan tao din yung mga uyamot, uy. Oh, I'm tired. Let's go. Pasagtin ako. So good ka na ginarte. Pagkalit ang pagkasal. Dili ko, Andrew. Pasagtin ako. No. I flip your mind. Taas pa kay kaog latasunon o balako. Kining mga natagamtaman mo karon, dili pa na mo. So, brace yourself. Because it's gonna be a hell of a ride. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay na itong sugilanon, Sicilia. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayag, soundman Aldwin Acurda, dalit sa RMN Drama.